Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga mulakat na unta si Jesus, may tawo nga midagan ngadto kaniya miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, maayong magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawa sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako niining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon si Jesus nga mitutok kaniya ug namulong. Usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton, lakat ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulubong mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi-lingi si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon kanila, pagkalisod gayod sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, pagkalisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Na hibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an og nagpangutan-anay, kun mao kana kinsa raman di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus kanila og mitubag, dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayod sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, tinuod ka na ug sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako o tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. My dear brothers and sisters, O Kristo. Sa unang pagbasa, naghisgot si Solomon sa iyang gibuhat. Sa dihang gihimo siyang hari, anak man ni siya ni Hari David, gibinlan siya dako ug dato gamhanan kaayo nga gingharian. Nya teenager pa siya adto, mga 14 anyos. Tingali. Amot wa ko kibaw, basta batan-on pa to kay siya. Nya niingon siya, maglisod man kog daaning ginghariana. By the way, nganong bakante man ni dinhi mga Asherets.
Nganong bakante man. Nya naa na may naglingkod sa aisle. Kisa may palingkoron dire. Pabalhin na palihog ang kanang naas aisle. Nya diri mo balhin. Palihog. Wa man tingali kakita ang ato mga asherites ana. Pamanggo ni sila na hangover sa atong dedication gabi ba. Mura na sila galisod. Ihatod ninyo. Ihatod. Oy, nawa na mas passing ang atong mga asherites. Ihatod ninyo ha. Dili kay itudlo-tudlo lang. Mura mo gatudlo ka na bang mayon asa man inyong balay ni kon tuwa didto. Ayaw, ihatod yun. Pahimutan, kay gihigugma na nato sila. So, please lang. Karon, padayon ta. Kung sa may gipili ni Solomon, wa siya mangayo og gahom, wa siya mangayo og maayong kinabuhi, wa gay siya mangayo kuno og maayong panagway. Kung sa may ang gipangayo? Kaalam. Tagai kog kaalam Ginoo. Nga naman, kini manggong kaalam nga Diyos nun, mao ni motudlo nato, unsaon paggamit ang mga butang sa kalibutan, sigon sa gustos Ginoo. Kay masipyat ganitag gamit aning butang sa kalibutan, mahimo gid ni siyang dimalas og silot nato. Nganong nagtap-tap naman taron sa atong naong? Kay bawo mo? Tungod kay di na ta kamaong mogamit sa kalibutan. Unsa may pasabot anang gitaptapan imong naong? Nahadlo ka ng imong tupad nga basig muatsi na masuod na rin nimo ang iyang COVID, ang iyang kagaw. Sa ato pakitantanan karon nagduda na nga ang atong isig katao na ay virus. Mura nag ang atong isig katao hulga na sa atong kinabuhi. Imbis unta to kauban sa kinabuhi, nahimo ng hulga sa kinabuhi. Lingi ay mong tupad. Imong tupad ba? Lingi ba? Ing na mudawat ka sa akong virus. Ing na ka no? Mudawat ka sa akong virus. Anong wa man mo manglingi? Pangutan Nya mo sanong gani kana Diyos nun. Oy, ang pinakadakong virus karon nga di madag tap-tap kaning mga sala. Ang number 1 nga sala kanig yung gugmas kwarta. Ang gugmas kwarta maunay sala nga dugukan sa tanang sala. Matod pa ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Ang gugmas kwarta mao'y tuburan sa tanang kadautan. Munang pag-ingon diris batanon, giingnang Hesus, gusto kang malangit? Tumana ang mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw pamakak, tahura ang imong mamagpapa. Ingon dayon ang batanon, kanang tanan Lord, ako na ginanggituman, sukad pas akong pagkabatanon. Ingon si Jesus, buutan day kay ka. Sige, uli sa inyo, ibaligya tong tanan nimong katigayonan, ang halin ihatag ngadtos kabus. Nya balik dinhi og sunod nako. Nganong mao man toy katapusang sugo ni Jesus? Tungod kay giwagtang ni Jesus ang gugmas bahandi. Kay kundi siya muhunong sa iyang paghigugmas bahandi, imbis unta to di siya mupatay, madugay mupatay gito. Kay naay mo na siyang balay, kay mangawat, mapusilan man gid niya, mapuspusan man gyud. Di ba? Nya di man to siya mangawat, oy ang mahigugmas kwarta mga kawatan kay nastanan. Di kapiyalan kanang kawatan, tagaig kwarta, kawaton gyud na. Magamay og madako. Kamo, di mo kawatan. Kamo mga asawa, di mo mangawat sa kwartas niyong bana. Usahay-usahay pa mo diya. Kawatan mo. Kamong mga bana, di mo mangawat og kwarta sa inyong asawa. Mayo, di mo kawatan.
Kamong mga anak, di mo mangawat sa kwartas niyong ginikanan. Kawatan sa. Ang pare, di mangawat sa kulikta. Dungan lang ang sakristan ba? Sakristan, sa makauna lang nato pader. Mga kawatan kay ita. Nga naman, gugma man as kwarta god pagpangawat mo na ibaligya ang tanan ihatag sa mga kabos. Madugay sad kani mga gugma kay kwarta, mamakak na sad na, kusog kay na mamakak. Ug naay mo ingon nga nas ila, pahuwama ko kwarta, wa ko'y kwarta. Wa ko'y kwarta. Tanawa na mga daw og kwarta, pero may ginangwa. Bisag bago pa nang nahalinan o bago pa nang nakasweldo, pwede ko manghuam, wa ko'y kwarta. Wa, yun. Igari ni mos pare, pader, pwede ta makapangay. Wa. Kuwang. Pilar ko to'y kulikta ato, social distancing pa mga ito. O mga ito ni offer. Kanang mo offer ba, kanang magdabag sobre dire ba? Ana, mo man na arang-arang. Pero kanang gahuwat lasibot, sus, naginuton kay na. Sige. Sige lang nagtagingting. Piling. Ang dari-ari kay hilom kay ba, inigana kay mauwam sa kamuda, igbusdak layo-layo na bang basket. Lanog kay na. Dahil tayo joke ra na eh. Ito, usad mo na. Kuwanta ng kwarta. At mahangol ng kwarta eh. Pero nga, mas maayo. Dihay na ingon ako, pader, sige man yung ingon, biyain ang kwarta. Sige na ba kag sulisit diha? Sige na ba kag baligya ng slot? O guway kwarta, unsa may among ipalit? Sakto, dili. Dagko na ba kay kag budget sa imong mga project? Mga buta nang ninindot na imong simbahan, kay purting mahala. Stained glass pa lang daan, 165,000. Ay, guwa kay kwarta. Unsa man nimo ana? Sige kag panaway na mong naay kwarta. Ana, suko na ko. Nako ni donate ka, sawa. Nako amay. Di oy, ang nakapanindot ani atong simbahan ang mga taong wa mahigugmas kwarta. Kag nahigugma pa di sila mangamot karong panahon sa pandemic. Di mangamot oy. Ang nihatag na tog 3 million dinis atong project. Pobre na sila, gasalig lang sa ilang income kada adlaw. Gani wa dayon to kahatag sila kay gahuwat pa in taon nga makakolekta sa ilang negosyo. Sa makakolekta lami pa din muhatag yun. Pagkakolekta hatag dayog 2 million. Kamo, muhatag mo yun, anak. Wa man sad mo ito. Yun ang sa naghatag ninyo. At tigil ko na be, imong sweldo, 3,000, ihatag nimong 2,000 din eh. Hilom lagi mo. Nahigugma makas kwarta. Sa laktod pagkasulti, wa ning mga donations karon kadto sang sa kapilinha nga 29,500,000 atong gikinahanglan ni sugod ta og masiyar sa atong slots katag 1,000 atong August 8 pagka October 2 31,000 slots na ang nahalin pasabot 31 million kapin ang nahali atong na solicit less than 2 months kisa may naghatag na ang mga wa mahigugmas kwarta ang nahigugmas kwarta wa gyud mohatag sige lagi ngano siguroon ta na simbahan di atay bugasan wa na isud adto gid atong simbahan anha gid anang padersyano dako man nagtiyan gani gilagkaon hatag kita na mo ana pero ang katuwa mahigugmas kwarta magsigingon pader unsa naman say imong slot karon kay mamalit na sad mi nakuwat-huwat lang kay nana sa koy gimugna Brothers and sisters, to paghunong atong kapilin ha katong Mother Mary's let us be Healing and Deliverance ako naman tong gideclare pagka October 2 sud sa dayon pagka Domingo ang kuan Mother Mary's Consoling Graces para sa ato dinhing mga 2 million nga gastuhon sa atong pista o sa dedication. my dear brothers and sisters. Nya pila na may atong halin ron sa 4,000 nga atong target nga slots ang atong halin niabot nag 5,418 slots. Tanawa. Tag 500 na per slot nya 4,000 atong gibaligya 5,418
480 na ang nahalin. Nakaapil na mo ani. Wa! Di ay daghan na ninyo nakaapil, oy, daghan kay nakaapil. Pero kanang wa kaapil, hangol mo kwarta. Matod pa sa unang pagbasa, ang kwarta mura ra kunog lapok ikumparar sa kaalam sa Dios. Murag lapok. Sa ato pa kanang gasigig kahangol sa kwarta, lapok ang ilang gitigom. Ang kwarta murarag lapok, murarag kunog pudyot nga bahas. Lingi ay mong tupad. Ingna daghan kag lapok sa inyo. Ingna kana daghan kag lapok. Ihatag na nga rin akong lapok, be. Ingna. Oy, daghan kita gatigom og lapok. Nya unsa man ang lapok? Hugaw, di ba? In Hugaw. company. Dirty. Matod pa in English, dirty. Tanawan ng mga gatigom og kwarta, dirty-minded. Kita lang sila og taong hugaw, kabos, hala, kawatan. Dirty mind. Kakita lang siya sa iyang bana, nga spooting kayo, nagluklok og daghang kwarta, ay, nangabit, mantingin yung panuway dako. Idatong, mantingin yung skabit. Dirty. Ano? No? Kay, hangol magkwarta. Okay, kana sang mga bitay, magdama sa nagkwarta. Kay wa kay kwarta, way mo kabit ni mo eh. Ug na may mo kabit, iguman atog mga pilak higayon, igtan-ang wa kay kwarta, ito, sipiat waning animal day. Ana. Abyaan day ka, tabok day nga tos daghang kwarta, nya kining nagwali daghang magkwarta. Usahay makatabok sad. Kana kung di magamping ug mahigog maginis kwarta kining gawali. Oy sus. Sunan ganang akong accounts karon ang musod minilyon. Oh. Do na pay ni anha nako nga giingnan ko, pader, maura ni among gamayng itampo sa imong project. Nako pila man na. Ano siya, kanilang pader, pagkuot sus. Napo ka bandol nga tag 1,000. Awa mo mahibong. Gitudo lagi. Nya giingnan pagyud ko, ikalay mag-igo ana pa nako ato ning parisibon. Ayaw lang pa din ay parisibon. Ika ni mag-igo ana. Na timingan masang na ang akong driver, naasa lang ako makon, galingi-lingi ko wa ba kay nakakita og daghan ing gatutok na yung mata. Ko dito. Tayo, oy, wa jud ko gikuha bisag usa ka buok papel. Wa gyud akong giparesibuan na ana tumahype ta ko nako sus maguna ato. Wa gyud ko gikuha ana mga igsoon. Maglinya ko dito sa Palawan, maglinya ko dito sa ML, mangubra ko ana mga ipanghatag. Tagpila na ka minutos usay moabot pag inuras na kong linya igabot dinhi kwintahon gyapon na nako. Hasta pa akong stipend, ako nang iuli nga resimbahan. Kuha lang ko gamay. Ang ako din pandit si Madre, unsaon mo lang. Kami baya mo maghiusa kanunay kay kami may nag-alagad si Ginoo. Ana, ang amo sang date kay kaon raman. Di man para sa inyong date nga. Iniguli, mangluspat. Kami, iguman na mag-date sa Madre. Oy, sayag kay nga mong kasing-kasing. Kay nagsige mig yun, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Og mao na nga ang atong kapilinha, less than 1 month, nahuman dayon. Kay nga naman, daghan ang misalig nato. Tungod kay ako, wa dyan ko mahigugma sa kwarta. Nahigugma ko sa naghatag sa kwarta. Ang simbahan. Nalipay sa dangatong mga board of trustees dito sa kapilinha ug ang atong katawhan dinhi. Ug tungod ini, ako mong pabation sa ilang kalipay. Ang board of trustees sa Tres Pastorinhos de Fatima Incorporation, ang presidente Archbishop Palma, ang vice president si Monsignor Ruben Labajo ug ang ilang usas mga board of trustees nga head sa World Apostolate of Fatima si Brother Reynald Andales. So ni aron sila, ilang na sila video message para sa pagpasalamat natong tanan nga mingabag sa kapilinha. Paminaw na tog una si Brother Reynald Andales. Ave Maria, sa ngalan sa grupo sa World Apostolate of Why, Fatima, tingog. sa Tres Pastorinhos de Fatima Foundation, ISIT, Executive Director sa Foundation, o Board of Trustee,
sa World Apostle Fatima International dito sa Fatima, Portugal. Way Kami sound. na po kayo nagpasalamat ang Padre Siano Ubod Kusgi. sa pagdawat isip chairman sa Kusgi fundraising pagyod. campaign sa pagpangita og pundo Ibalik para sa first. pagtutugtog sa Kapilinan Iuna. ng Fatima dinhi sa Go back. Atuang Archdiocese sa Cebu. Itong sugdo sinugdanan. Sige, minaw sa taha. Ave Maria, sa ngalan sa grupo sa World Apostle of Fatima ug sa Tris Pastores de Fatima Foundation, ISIT, Executive Directors Foundation ug Board of Trustee sa World Apostle of Fatima International dito sa Fatima, Portugal, kami dako kay nagpasalamat kang Padre Siano Ubod sa iyang pagdawat isip chairman sa fundraising campaign sa pagpangita og pundo para sa pagpatukod sa Kapilinan di Fatima dinhi sa ato ang Archdiocese sa Cebu. Na kining kapilina ang ikaapat nga replika sa kalibutan o una dinhi sa Asia o sa Pilipinas. Ug pasalamat usab kami sa mga tao nga motabang ni Padre Siano siyang mga staff nga nihatag sa ilang pinatag sa kapagalingon para pag-abag ni Padre Siano para sa pagdawat sa mga donasyon nga nakagikan sa atong nagkalinglaing mga libuti sa tibuok kalibutan. Imagine, sud lamang sa minus tulog ka bulan, no? More or less 2 months, nga 2 months and 1 week nga ato yung nakuha ang atong aim nga 29,500 slot sa tag 1,000 pesos, no? Nga ug sa tinud-anay pag yun nilapas pa ta sa ato ang gitarget nga funding para sa pagpatukod sa kapilinan. So dako kami pasalamat sa tanang mga devotees, mga benefactors, sponsors nga nagagikan sa nakalinglaing lugar sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan nga nihatag sa ilahang talent, treasure, total self ug ang oras para ilang ikagasa dinhi sa kapilinan. Ug tinud-anay gid ta nga we are gifted to give, no? So dahang kay ming angay ipasalamat kaninyong tanan nga sa kami sa grupo sa World Apostle of Fatima, you are assured with our prayers nga sa kada adlaw kami nagaampo kaninyo sa kanunay. So kini si Brother Reynald Gonzales, daghan kaayong salamat. Mayong adlaw kanatong tanan. So atong paminahon sad si Monsignor Ruben Labajo ang iyasang mensahe. Sa pagsugod yun og tukod sa kapilinha diha sa takop sa Mimihil Cebu, maugi akong awhag sa mga manimbahay matag krisis sa bulan, pinaamantay misa dito, nga mag-ampo yun sa Ginoo, maghalad og santos nga rosaryo, nga unta daghan ang tuktukon nga kasing-kasing, na pinaagi sa pahal nga birhen, daghan ang tandugon nga mga kasing-kasing nga mutabang, o karong higayuna, nahitabo kayon, mao nga pinaagi kaninyo sa inyong pagkamanggihatagon, nakabot yun namo ang targeted amount namo para sa pagtukod sa kapilinha. So, salamat kayo sa inyong panabang, salamat sa di Father Siano Ubod, nga mao say nagpadangat sa maong panginahanglan diha kaninyo. So, ang inyong ngalan, madala ka na among ipadala ngadto sa Sanctuary of Fatima adto ginasatilan sa mahal nga Birhen dito sa Fatima ug maapil ang inyong mga intensyones sa mga intensyon sa mga misa dito sa Fatima, Portugal. So hinaot ang atong kapilinan mahimunan ng sentro sa panalangin sa Dios, sa healing, conversion, ang atong pangaliya nga unta mapalambo pa ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta pinaagi sa mausab nga kapilinha. So kaninyong tanan nga nagmanggihatagon, salamat kaayo, Ave Maria. Karon atong paminahon si Archbishop Jose S. Palma. Yan mensahe. My dear brothers and sisters, as Archbishop of Cebu, in company with Monsieur Ruben Labajo, our Vicar General, Father Siano Ubod, our priest in charge of solicitation, and the board of trustees of our Kapilinha,
I'd like to take this occasion to thank all of you, our generous sponsors and benefactors, for your contribution to the construction of the Capilinha Chapel, the chapel dedicated in honor of Our Lady of Fatima in San Remigio. We were amazed, and certainly we are most joyful for such an expression of generosity. And I'm sure Mama Mary, Our Lady of Fatima, is most happy. In this month of October, when we dedicate the month to the Holy Rosary, I know that the expression of our love for her in the donations and also in our prayers certainly would be a sure sign that indeed we are all Pueblo Amante de Maria, all people in love of Mary. And we do believe we do this because she loves us in the first place. And so we know that with your donations, for the moment, we put a stop into the campaign, and we will we will continue the construction. We will give you updates of the progress. But today is an occasion for thanksgiving, for your gratitude, and for our belief that with Mama Mary with us, even with pandemic and even with our problems, we will survive. We will revive. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat kaayo. Ang atong mga leader sa simbahan, sama nilang Archbishop Palma, tungod aning proyekto sa Capilinha, naka-feel pod sa blessing sa Ginoo, gikan sa mga taong wa mahigugma sa ilang kwarta, nahigugma sa simbahan. O matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo nga igsuon, ang unsa may inyong gihatag o gibiyaan para sa Ginoo, iyang ibalik nato o gatusan kapilo. So kung nibiya kuno kag balay, gatusan ka balay ang ibugti sa Ginoo. Nibiya kag uma, gatusan ka uma. Mibiya kag anak, gatusan ka anak. Mibiya kag asawa, gatusan gyapon ka asawa. Biya kag bana naman. Wa na Ginoo bisag usa. Gatusan gyapon. Ang pasabot ana, di na matapos ang imong kalipay. Kung kalipay nimo ang anak, ang imong kalipay di na gyud matapos, ibalik-balik na sa Ginoo. Gibati na nila ni San Roque, San Vicente Ferrer ug uban pang mga santos diha sa pagbiya nila sa tanan butang aron siguroon ang Ginoo. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong nato. Gipanamton sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilukong. Tunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, gidapit kita sa Dios alang sa iyang bangkete sa langit. Busa, mapaubsanon kitang muhangyo kaniya sa atong panginahanglan ug moingon, manggihatagong Amahan, pamatia kami. Manggihatagong Amahan, pamatia kami. Ngang simbahan dinhi sa kalibutan mutubo, mulambo og magkabig og daghang katawhan alang sa bangkiti sa gingharian sa Dios
magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga adunahan ug kabus, managsamang mutubag sa tawag sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog, paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kani. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya diha sa bangkete sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Labing manggihatagong amahan, dawata kining among mga pagampo, nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.